sa Corpus Christi. Gidalak kita karong Domingguha sa lain na usab nga misteryo sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Misteryo apan tinuod, katingalahan apan kamatuuran. A mystery but a reality. Kung kahinumdum mo sa niaging Domingo atong gisaulog usab ang lain nga misteryo nga atong gituuhan, ang Trinity. 3 persons in one God. Katingalahan apan kamatuuran. So mauusab kini ang atong gihandom karong Domingguha. Another mystery but a reality. That is the real presence of Christ in the Eucharist. Real, present, tinuod, nga anaa, tinuod nga presensya. Sa ato pa ang pan ug ang bino niining Eucharistia dili simbolo lamang sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang bino dili dugo kunuhay ni Kristo. Ang pan, ang ostiyas dili lawas kunuhay ni Kristo. Tinuod. Ang bino mismong dugo ni Kristo. Ang ostiyas, ang pan nga inyong dawaton, mismong lawas ni Kristo. A mystery but a reality. Mao nga sa matag sa ulog nato niining santos nga misa, tinuod gyud ay nga kauban nato si Kristo. Sa matag higayon nga ibayaw ang kalis ug ang pan, we see Jesus Himself. We see God. Sa matag higayon nga atong dawaton ang lawas, ang ostiyas, ang pan, we touch our God. So sa matag higayon nga ato kining kanon, we receive our God. Mao nga sa matag sa ulog sa santos nga misa, malipayon gayud kita. Ngano man kay kauban nato ang Dios. Remember that. So dili yano-yano lamang ang atong pagdawat, ang atong pagkalawat sa lawas ni Kristo. Ang Dios mismo ang atong gidawat, gikalawat. Ang atong mga pagbasa karon nagpahinumdum kanato sa misteryo sa lawas ug dugo ni Kristo. Sa unang pagbasa, si San Pablo nangutana sa mga taga-Korinto, ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios, dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo? Ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo? Inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sa Ebanghelyo nagsulti usab si Jesus kanato nga siya ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi, ug ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. So in the celebration of the Holy Mass, every time we come, nakigambit kita sa lawas ug dugo ni Kristo nga mga mao ang pan sa atong kaluwasan. Kung atong tan-awon, what happens during the Mass? What happens during the Eucharist? Unsa may atong mga makita sa atong pagsaulog sa santos nga misa? First,
there is an act of giving. In the Eucharist, paghatag. Jesus gives Himself to us. Jesus gives us freely His life. Sa Santos nga Misa, we remember how the Father gives His Son to us. So, in the celebration of the Holy Mass, there is giving, paghatag. Sa Santos Usab nga Misa, there is also feeding, kaon, pakaon. We are being fed by the body and blood of Christ. Jesus gives His body and His blood to feed us. The Father gives His Son to feed us. So in the Eucharist, there is feeding us. Pakaon alang kanato. And third, there is also sharing in the Eucharist. Panag-ambit. What we are being given, what we are being fed, we share. What Jesus gives us, what Jesus feeds us, we share. Dili ta mahimo nga dawat lang basta dawat. Kaon lang basta kaon. Ang atong nadawat, ang atong gikaon, atong ipaambit. So every time we celebrate the Mass, remember this, there is giving, there is feeding, and there is sharing. Ug mauunta kini ang mahitabo sa atong kinabuhi, mataghuman ni ining Santos nga Misa. That we will be transformed. That we may learn to give. Just as Jesus gives us. That we may learn to feed. Just as Jesus feeds us. That we may learn to share. We are invited to share. Sa ato pa, human ni ining Santos nga Misa, ang atong mga kahakog, ang atong mga kadalo. Mahanaw na unta. In a world that is selfish, we are invited to give. In a world that is hungry, we are invited to feed. In a world that is self-centered, we are invited to share. So give, feed, and share. Apan unsa may ato ang kasagarang buhaton, hakog ta. Dalo ta. And when we become selfish, we think that we have saved a lot. Ngano man, ako ra bitaw ni, daghan kong natigom. When we accumulate more, we think that we have gathered more. When we are self-centered, we think that we have secured our life. But in reality,
When we take more, we lose all the more. When we hold back more, ako ni, when we hold back more, we lose even more easily. When we grip, we grasp, no? When we grip stronger, the faster we lose everything. Kabantay mo, ana. The more ta nga magtigom, the more nga mawala. Nga naman, hakog. And we think that we have saved, but no. But when we give, when we feed others, not just with food, but with our love and care, when we share, we gain even more. When we let go, sige Lord, bahala Lord, we gain balance even more in life. When we give up, we receive back even more. Ngano? I do not know. A mystery, but a reality. When we give, we gain. Nining atong pagsaulog sa Corpus Christi, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, gihagit kita to give, to feed, to share. Pagkadawat nato sa lawas ug dugo ni Kristo, dili na unta kita mahimong mga hakog. May we let go of our greed. May we let go of our worries about our security in life. Our only security should only be in the real presence of Christ in our life. That is our security. My dear brothers and sisters, may we learn to give, to feed, and to share. Amen. Amen. Palihog manindog.